Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto pugana. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang una. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagigutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Ayong buntag ka natong tanan mga igsoon. Ang atong oras karon alas 5:23 na sa buntagon. Medyo nalit na tayo mga igsoon na sa lit. Doon na tayo mga asikaso sa mga igsoon. Mas pasalamatan ng Ginoo nga wala pa gyud tay ang klase ni mga dawa sa git. Itiksan ko sa ato nga din sa CIT na wala pa maabot ang amo nga instructor load sa mga partay mga kaigsoon. Una nga parayon kita sa ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Katong adlaw makaigsunan nga ato nga gidiscuss about sa feeling o karon makaigsunan ato sa nga hisgutan ang kabahin sa batasan. That is habit igsoon. Una nga ato kanunay nga ikutan sa atong una-una nga ang kalibutan ng pamatasan dili yun ni siya laom diya sa balang kasulatan. Manginungdan mga kaigsunan kung sa may angay natong buhaton aron ta makagawas or makalingkawas sa gitawag nga kalibutan ng nga pamatasan. Mao na nga mao ni bugat gani sa atong kinabuhi dinis kalibutan nga even sa mga Kristohanon naalam gyapon ang batasan nga kinalibutan nun igsoon. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, ano usab ang inyong ubos nga alagad, ubos ang higala sa kanginan sa FM radio. Dili pa lang dugay nato na open ang FM radio makaisunan. Apan atong pasalamatan ang Ginoo sa inyong pag-open o pag-abli karon na inyong masugata usab ang pagkamaayos Ginoo sa inyong pagbangon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Ato siyang pasalamatan ug may buntag ka natong tanan maigsoon mao'y katapusan nga ang or adlaw sa Agosto na mao'y pizza makaigsunan 31 sa Agosto sa tuig 2024 kanya ugmang adlaw pizza 1 na gyud sa gitawag og September. Wow, grabe ka paspas pa ang panahon igsoon. Ang Bai City nag-celebrate na sila sugod sa ilahang gitawag kapistahan sa ilahang pagtulunan. Munang ikaw ug ako dinhi sa silong sa kalibutan gitagaan matag kagawasan nga maunay buhaton sa tao apan siguro nato kung maon bagyod kini sa pulong sa Ginoo. Atong paningkamutan igsoon. Nasalamat sa Ginoo may buntag ka natong tanan Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod o sa tanang mga OFW. Una nga dunay OFW kahapong adlaw mga kaigsunan nga nagpakitabang nasab nga kanunay gikulata sa iyang amo nga bayi. Una nga nagtago-tago siya sa iyang ilahang nga kwarto kay hadlok siya nga mogawas tungod kay kulatado na sab siya sa iyang amo nga bayi igsoon. Unang ato to nga gitagaan og pagtagad at tingali mga kaigsunan na viral na sabto tungod sa pagtinabangay sa atong mga kausa labi na sa atong mga kaigsuonan din sa Pilipinas. Una nga usa sa ato nga tabangan mga kaigsuonan itong mingilabay nga mga bulan at tingali na atong mga Hunyo mga kaigsuonan pizza 29 igsoon atong mato sa dispira sa gitawag kapistahan sa ilang tinuohan ni sa Kalyo
nga mga Lado family ato mga nahibalag mismo dili pa lang dugay mga kaigsunan ang iyang husband muna nga pagkaalauna na viral to sa social media. Muna nga ang agency nga maoy nag ilang gisandigan ning communicate with mismo sa Saudi Arabia mga igsoon. Muna karon ang iyang trabaho nindot na mga igsoon kay dili naman busy kayo usa malamang ka trabaho ang iyang gitrabaho. Muna nga sa Saudi Arabia may maka pait dito kung wala mo tabang nimo. Muna nga mag sa pagkakaroon hinoon murag dili kayo talisod pag-communicate sa social media tungod sa gitawag pag-communication. Kung doon na kay cellphone kabalo kang mo gamit imo ra man ang isin o ang imuha nga mga address o name kung asa ka nagpuyo muna nga atong mga kaubanan makailangan mga OFW ingon sila nga asa man ni siya nagpuyo pastor muna nga akong gisindan o akong gi-research kung asa yun siya nagpuyo taga Davao to siya mga kaigsunan. Unang ikaw ang ako kung doon na kay kaluoy sa bisig ataw even nalakas imo panimalay imo usab nga i-search ang maong problema o kung kinsa ang nangayo og pagpakitabang igsoon. Although dinhi sa social media mag-amping man sabta tungod kay doon na po yung mga scammer ba. Di na kinamalikayan mga kaigsunan sa social media o dili sa social media nagya po gitawag mga scammer. Muna nga even sa atong kaugalingon nga batasan may scam ra maganita mga igsoon. Muna mga kaigsuonan ini matahog nga kabuntagon atong tun-an nga atong topic mga igsoon that is habit na batasan ba. Mao gani ang atong pinulungan karon mga Kristohanon ta dili mawala ang gitawag na batasan na maguna niya pastor. Unang salamat sa Ginoo por favor gikan kini sa laing nasod mga kaigsunan malingaw magukuan ni mga por favor mga kaigsunan tingali good morning tingali na mga igsoon. Ug ari ta sa Samar mga igsoon maupay na aga. Kaya maupay na aga dyan sa Samar labi na sa Leyte. Por favor mga kaigsunan murag mao man ni upa tingali ni maigsoon por favor. Salamat sa Ginoo sa atong mga kinabuhi walang mag-practice sa aning nagkalaing-laing lingwahe sa nagkalaing-laing mga nasod kaya na naman po yung great na ito mga kaigsunan nga wa po takasabot sa ilahang mga lingwahe. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga naminaw sa social media karon Luzon, Visayas and Mindanao even sa Facebook Live o sa tanan nga mga OFW labaw sa tanan nga naka-open na nining mga adlaw nining orasaha karon sa inyong mga FM radio kay katapusan na ba yung adlaw may soon 31 na ron sa Agosto niya umapit sa 1 na Dios. Wow, sabi kaysa nagkainit ang isyo sa palibot nagkainit usab dapat ang imong pagpangalagat kung ang isyo sa imong kinabuhi nagkainit dapat ang isyo usab sa imong pagpangalagat nagkainit usab maigsoon ayaw kumpiyansa. Una salamat sa Ginoo ingatak na og dapit sa kamuntagon mga kaigsunan ang atong oras medyo taas-taas naman doon naman ko ilakaw mga kaigsunan. Manatong pasalamatan ang Ginoo nga matag karon og unya atong itugyan sa Ginoo ang atong kinabuhi tungod kay tanan atong lakaw ang kasiguruhan o kadaogan naara man gyud sa Ginoo ang proteksyon o pagbantay wala man gyud sa tawo kundi naara gyud sa Ginoo ang tanan iso. Salamat sa Ginoo mag-ampo sa tayo mga kaigsunan labing gamanan ug mahigugmaon ka nga Dios dinigtak na og dapit sa kabuntagon kay maghatag kanamo tapos ka sa pagpasalamat tungod kay padayong nagatiman ug nagamuma kanamo labaw sa tanan sa tiwok na kong panimalay sa tulo na ko ka mga anak sa akong ugangan o Dios akong asawa nga nakaron sa Saudi Arabia diya sa KSE o Dios ikaw magapanalangin magamping sa iyang kinabuhi uban sa iyang mga amo ug sa iyang mga agalan o Dios. Diyahi siya gandami kanunay ang iyang mga pangunauna diya sa imong pagkamayo labaw sa tanan o Dios amo ang station manager padayon ikaw magapanalangin sa kinabuhi usab ni Pastor Gideon Canilari uban ni Pastor Racel uban sa ilang duha ka mga anak nga padayon ikaw magatiman ug mag-amuma kanila amahan. Isa pa man sa akong igsuon nga karon naa sa Cavite City o Dios kinabuhi ni Pastor LC. Salamat o Dios kay imong hinanay pagpakita ang kadaogan kaayuhan sa iyang cancer o Dios sa iyang physical nga bahin. Ako mga pag-ampo kanimo complete nga healing o Dios imong ipabot sa ako ang amanghod nga gikan sa mao nga balatian sa mao nga cancer o Dios.
Wa imposible nga na kanimo tungod kay ikaw ang Dios nga makahimo nini, ikaw ang Dios nga makahatag gayud og kompleto nga kaayuhan sa iyang physical o nga lawas o Dios. Bisan pa man o Dios sa tanan nga naminaw sa FM radio dinhi sa Shine FM 95.3, ikaw o Dios magapakamayo kanila nga sa ilang paghago o Dios sa pag-abri usab sa pag-upin sa mao nga FM radio, natataw og linaw og klaro kayo ang imong mga mensahe nga motuhok sa ilang kasing-kasing nga kini mahimo na mong gabayan samtang kami nagpanginabuhi pa dinhi sa silong sa langit ug ibabaw sa kalibutan nga amo karon nga ditong banda. Salamat o Dios, bisan pa man sa among General Station Manager Reverend Kim Ryan Makasaol, ikaw o Dios magapanalangin sa ilang kinabuhi o ikaw mag-supply sa tanan nilang mga panginahanglan. Salamat Amahan, tapos ka sa pagdaig pagpasalamat ining matahong sa iyo nga kabuntagon nga maghatag kanamo. Nga salamat Amahan na padayon ka nagatiman kanamo sa matag adlaw, matag minuto ug matag oras nga imong gihatag o gipiyal nga gininhawa nga among gigamit matag adlaw. Salamat o Dios sa dakong pribilehyo mga obligasyon nga imong gisangon kanamo nga kami o Dios magkinabuhi sumala kayo sa imong mga pulong mga mensahe. Dungog himaya nga nalanggit kanimo ang tanan, pinagisangalan ni Jesus, pinagisangalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, dili lang gid ko magdugay og laygay mga kaigsunan sang dito na makoy giagpas nga oras. Ato na ning tukion mga kaigsunan ang ato nga tema dinhi sa ato nga mensahe nga naghisgot og batasan. That is habit. Mao nga nag-ingon diya sa definition mga kaigsunan from the Webster. Ingon diri mga kaigsunan as little or regular of tendency practice, especially one that is hard to give up. Kini siya nga definition or kini nga meaning sa gitawag og habit nganong nabatasan ang batasan sa tao maglisod kag give up, maglisod pag kag diya ba. Mao nga ang imong pinulungan lisod na nimo nga i-control sa imong tawhanong pagkontrol. Apan makontrol na siya pinaagi sa pulong sa Ginoo o pagpagamit o pagsabot diya sa mensahe. Kay imo mang paningkamutan nga makontrol ang imong batasan. Imo mang paningkamutan nga makontrol ang matag pinulungan nimo nga mugula mismo sa imong baba. Mao nga ikaw ug ako kung kulang ka kahibalo sa pulong sa Ginoo, gawas nun man ka nga musulti. Even ang pagpawalikas, even ang pagpandaot, tungod kay ang nagkontrol nimo, that is human habit. Ang imuhang tawhanon nga kinaiya nga nahabit na nimo ba, nabatasan na. Nabatasan naman na nimo. Mao nga sayon lang nimong insultohon ang tao, sayon lang nimo nga daoton ang imong isikatawo, sayon lang nimong balikason ang imong pamilya, ang imong mga anak, tungod kay nabatasan naman nimo, sikat pa kaniadto. Mangutana ta mga kaigsunan, mangutana ta pastor, naa ba ni kasulbaran? Yes, naa. Kung ikaw naminaw kanunay sa pulong sa Ginoo, kanunay nagsunod sa iyang mga mensahe, aron ikaw ug ako magiyahan niini. Mao nga kami dili nimo compromise sa batasan sa kalibutan, sanglit diha namo natuki ang balaan nga kasulatan kaniadto sama sa mini anak. Amen ba? Dili mi nahimo nga nagkat-on diha sa pulong sa Ginoo kung wala mi mag-agi sa batasan sa gitawag batasan sa kalibutan. Apan sa diha nga among gitun-an ang balaan kasulatan, maumang gani ikaw ug ako magkat-on ug magbasa ug maminaw sa pulong sa Ginoo. Sa diha nga ikaw magkinabuhi niini, dili ang uban makabenepisyo, kung dili ikaw nga nagpatudlo, nagpamando, nagpakurihir ug nagpakoreksyon diha sa pulong sa Ginoo, ikaw nga naminaw karon, ikaw maoy makabenepisyo. Sa diha nga imong sulayan ang pamatasan gikan sa Ginoo. Amen ba? Makakontrol makas imong kaugalingon nga tawhanong batasan sa diha nga ang Dios na mo'y maghari sa imong kinabuhi. Maumang gani paharia ang Holy Spirit sa imong kinabuhi. Espiritu gikas Ginoo, dili espiritus demonyo. Amen ba? Mao nga ato nining basahon
Ingon diri mga kaigsunan, do not compromise the habit of this world. Maunay atong tema. Dili ta mag-uyon-uyon sa pamatasan sa kalibutan. Unsa man ang compromise, magsigirag uyon-uyon. Even sa simbahan, daghan kay mga simbahan nga ning compromise lamang sa kalayukan sa kalibutan. Nganuman mahadlok man silang mawad-an sa mga membro kay naghangkon man sab nga ilang membro. Pero dihas kasulatan walay membro. Kundili kita mga tinudloan tanan ni Kristo. Amen ba? Mao nga mo kontradik na sila, dili na siya pwede pastor. Di basahe ko ko. Magimembro ba diya sa simbahan ang mga kaigsunan wala. Mao nga ikaw ug ako kanang imuhang mga kaigsunan mo simba sa laing simbahan nga nagdala anak maglagot. Maguol ug ang nagdala kontrahon. Di ba? Ngano man iya mang nabutang sa iyang batasan nga siya ray insakto ang uban dili mao. Amen ba? Apan diha sa tulong sa Ginoo, magbantay ta, magamping ta, dili ta mo compromise, dili ta mag-uyon-uyon sa pamatasan sa kalibutan. Unsa may atong buhaton pastor, aron dili ta mahimong compromise, mo uyon-uyon sa pamatasan sa kalibutan. Tubag ana maigsuon, ibag-o kanunay ang atong mga panghuna-huna. Wow. Kanunay natong i-renew ang atong mga panghuna-una sa diha nga ikaw masayo, dili nimo buhaton ang sayo. Sa next time nga imo ang gibuhat, nga ang sayo pragyapon imong gibuhat, dili na siya mao. Ning compromise na ka sa sayo. Amen ba? Wala may itaw sa kalibutan na perfecto ng daan. Apan aron ka mahimo nga balaan at ubangan sa Ginoo, paningkamuti nga magkat-on ka. Tanawa diya sa kinabuhi sa atong panginabuhian sa kalibutan, magkat-on kang magkinabuhi nga kugihan. Mukugi ka aron ka makakaon sa bunga sa imong kinabuhian. Atong nining basahon ingon diri sa mga Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Mao ni ato nga tinugdan sa atong mensahe karon sa tanan nga naminaw sa FM radio dinhi sa mga Roma. Ato ning basahon kapitulo 12 bersikulo 2. Mao ni tubag mga kaigsunan sa usa ka pangutana unsa may atong buhaton pastor nga dili ta mahimong mo-compromise, mag-uyon-uyon lamang sa batasan sa kalibutan. Ibag-o ang atong mga panghuna-una. Kaya diya sa pagbago sa atong una-una, kinanay nato nga madala nato ang atong kinaiya. Nganuman asa man ay gasukan ang kinaiya sa tao, sa una-una sa tao. Nga naguna-una og bati, naguna-una og baho, di ang imong una-una puro baho. Pero kung maguna-una ka puro maayo, wow. Tugag bida glory mga igsoon, puro gyud maayo nas imong una-una. Labaw sa tanan sa imong kasing-kasing. Ito na ning basahon. Ingon diri mga igsoon, ayaw ka mo pagpahiyo. That is compromise. Ayaw mo pagpahiyo. Pero yun na ba? Maghilot-hilot lang. Bisag dili mao. Mao man ay mentalidad sa ubang mga alaga. Sige, ay handlo ka imawan-an o kaigsuonan. O niya kusing masalaing simbahan naguol. Aduna po yung mga simbahan. Wala po yung mga batasan. Nga naitiro ng mga kaubanan. Yan ba? Pero ikaw ako, kung tinutanay yun ng imuhang pagpangalaga, isa kinsa pangilihiyo mo danin mo, dito ka madala. Uprang ka makamaiso. Tinutanay dili. Muna nga dili yun ka sa may angay na itong buhaton. Usisaha, kulatisa, eksamina ang mga pastor o mga alagad si Ginoo diha sa usa ka simbahan nga imong gipasilungan kung nagkinabuhi ba ni tinun-anay diha sa balang kasulatan. Kay kung wala na siya magkinabuhi, ikaw nga nagsimba diha, posibilidad nga matakdan jud kas ilang batasan. Amen ba?
Muna sa giingon kung unsa ang balhibo, kung pareha siya ang balhibo, manglupan nagparehag balhibo. Murabag mga tulabong, naabot iris kabukiran. Pero hinumdumi mga kaisunan ng tulabong, illustrate na ang tulabong putik, pako, putik. Tanang balhibo, pero ang lawas, sulayan naghimulbol maikson, perte ng pagkamura ng kalabira maikson, ipagani na makaon. Kay ang lawas sa tulabong, gidili na kapagkaon sa mga tao, kay mas grabe na gitawag ko bakterya. Tanan naa sa tulabong, gidili na even sa gobyerno, nga dili kanon ka ng langgama, kay grabe kay sa bakterya. Mahimo na ta anak maikson nga COVID o niya. Una ningingong diri maikson, ayaw ka mo pagpahiyon sa pamatasan ni ining panahona. Di ba unsa may batasan ni ining mga panahona? Perting pagkangil-ara. Apan sa diha nga nagpuyo tas kalibutan, nga ngilad o batasan, apan kung dili ka mo compromise, matakdan ka. Mingon gyud ko, di ka matakdan. Na makay sukaranan, na makay insaktong pundasyon, diha sa balaang kasulatan. Maunay muli ko na to, mutarong sa atong pagkatao dinhi sa kalibutan nga walay batasan. Amen ba? Kay dili man gibuhian si Satanas. Kanya sa may batasan ni Satanas, di wa man na sa batasan, wa man na respetar, bayhar naman na si nagdaot. Ingon diri ibag o hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna, tan-awa ra ba na. Kanunay natong girenew ang atong hunahuna every day, day by day. O di ba? Aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Dili mahitabo nga masayran nimo ang kabubuton sa Dios kung kanunay nimong guba ang imong hunahuna, guba ang imong kasing-kasing. Wala kay maayong panghuna-una, ang imong mga panghuna-una, wala nimo kanunay gibag-o diha sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Ingon diri maigsoon, unsay maayo. Dili na nga panghuna-una kung ang imong batasan dili maayo. Amen ba? Kinabatasan naman nimo ang pagdinautan. Dili ka kahuna-una bisan gamay nga maayo sa imong huna-una o sa imong kinaiya. Labaw sa tanan diha sa imong kasing-kasing. Puro kasuko, kayugot, pagdumot, o dili na mahitabo nga babag ko o makahimo kag maayo. Unsay maayo, hingpit o makapahimuot kaniya. Dili gud ka makapahimuot labaw sa tanan ngadtos Ginoo. Kung dili ka kapahimuot ngadtos Ginoo, labaw sa imong silingan, labaw sa imong isikatawo, kay maglumot man ka. Kanunay mag-alboroto ng imong kasing-kasing una-una. Unya maunay atong bantayan igsoon. Kay dinis kalibutan mga igsoon, munay giingon diri mga kaigsuonan, pagbantay, pag-amping kay kining panahon na dautan kini karon. Amen ba? Tan-awa ra ko diri sa Efeso, kay dautan maning panahon karon unsa may angay natong buhaton. Ingon ang Efeso kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto sa 17. Ato ra ni nga ipadayon gyud mga kaigsuonan. Bisan do na tay obligasyon, ato ning ipadayon aron ato gyud mahanay og klaro ba ang mensahe Ginoo nining kabuntagon. Ingon diri mga kaigsuonan sa 16, tan-awa ra ko diri sa 16. Ayuha pagamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Bisan pamangani ang adlaw mga kaigsuonan, himo manganing dautan. Kung dautan ang adlaw mga kaigsuonan, dinis kalibutan, unsaon man nimo pagamit ang imong panahon, di ayuha. Kung ang imong batasan kaniadto nga imong nahabit kusog kang mamalikas bisan sa imong pamilya, kay nabatasan naman na maigsoon, mao man gani nag-iingon mga kaigsuonan nga lisura gyud ning pagbiya ning bisyoha ay. Lisod maguna kay nabatasan na maguna nimo. For example, hinabako ka, hinginom ka, maglisod man ka og overcome ana mo na sa definition sa habit, maglisod ka give up. Unsa man ang give up? Pagbiya.
Kay daghan man ko mga katawhan nga kahigalaan nga hinabako kaniadto ingon sa pastor lisura gyud oy. Muna nga aron ko makalingkawas sa pagtabako, magdala-dala ko kindi aron dili ko maglaway. Unya sa diha nga mga kaigsuonan naka-recover siya, naka-give up siya, dili na gani siya layhang mutimaho bisan sa sigarilyo o baho sa sigarilyo. Tungod kay naka-overcome man siya. Doon naman sa gihimo. Ang sa may gihimo, mukhaon sa kindi. Wow. Doon ako'y kailan na to kaniadto nga karon na nawala na siya siyang inom. Kaniadto mang kakaigsunan iyang inon ginalon nga tuba hangtod nagagmay hangtod na ginagmay na lang maigsuon. O inom siya og mga Red Horse pila ka kiss hangtod nawala gyud siyang una-una ang pag-inom. Di karon piting nindutang iyang kinabuhi. Ano man ang tanan niyang income sa iyang hinaguan kada adlaw mapaingon sa iyang pamilya. Tinuod dili naa kay gihimo nga pamaagi, naa kay gibuhat aron ka maka-give up diha sa pamatasan, diha sa pag-inom nga makahatag o gubot sa imong kasing-kasing una-una even sa imong pamilya. Kay bisan unsaon na nimo kung mahubog na gyud ang tawo, mawala ang maayong panghuna-una ug batasan sa tawo. Tinuod dili kay ang batasan sa tawo tuan naman sa batasan diha sa bino nga maoy nagtrabaho sa iyang pagkatao. Amen ba? Tan-awa ra guni ato ni ipadayon ngadto sa unahan. Ingon diri, balikon ako sa pagbasa ang 16, bersikulo 16 sa kapitulo 5 sa mga Efeso. Ingon diri, ayaw paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Busa ayaw na kamo pakabuang. Tan-awa ra guni gitambagan bitas pulong sa Ginoo. Ayaw na mo pagpakabuang. Ayaw na mo pagpakabuang. Paningkamuti hinoon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Paningkamuti nga masabtan nato ang kabubuton sa Ginoo. Kaysa diha nga masabtan nato ang kabubuton sa Ginoo. Wow. Ikaw ug ako ragyapon ang makabenepisyo. Ingon ang 18 ato ni ipadayon ngadto sa bersikulo 20. Unsay giingon diri gitambag sa bersikulo 18, ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Unsa day tambag sa mga taga Efeso, ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot kini kaninyo. Sa tupa, ikaw ug ako nga nagpadayon sa imong batasan nga kanunay lang gyapon ka naghubog-hubog, unsa may mahitabo nimo? Diba sakit o balatian ang imuhang dangatan? Pag-abot sa doktor, din naman ka. Matod pa sa akong amigo, ingon sa ako din nagyud ko moinom karon kay na doktor nako, pinaagi sa akong pagkahubog-hubog. Tinuod dili, ang among giwali dili kadautan kun dili kaayuhan ni adtong layhan nga maningkamot sa gitawag nga kabaguhan kausaban sa dagan sa kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Mao nga kaming mga alagad sa Dios nga nagtudlo niini pinasikat gayud sa balaod sa Ginoo o pinasikat sa Biblia nga atong gibasa. Amen ba? Wala matay ikarason kay Biblia man ang atong gibasa. Kay kun mo rason ta, ming rason ta sa atubangan mismo sa Ginoo. Amen ba? Kami maigsoon di masami makarason. Kay mudawat mami koreksyon pinaagi sa pulong sa Dios. Ingon diri maigsoon, ang problema dili ta mudawat og koreksyon. Mao nga ang atong tawhanong batasan dili na makurihaan o dili labaw sa tanan, dili sa tamabag-o, tinuod yun na igsoon. Ingon diri ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini. Wala man nag-ingon ang Biblia nga kung maghubog-hubog mo makaayo ni, kung dili nagtambag ang Biblia nga makadaot yun nya usa may imong buhaton be. Magpabilin kang magsige kag hubog-hubog nga nag-ingon man ang Biblia nga makadaot lamang kini.
Amen ba? Niingon diri tinguha Hinoon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Tinguha maning kamo nga mapuno ta diha sa Holy Spirit. Kasi diha nga mapuno ta sa Espiritus Ginoo, dili Espiritus demonyo. Amen ba? Ang atong kinabuhi mabago man. Labaw sa tanan kung nabago ang imong kinabuhi, mawala ang imong kontra. Mawala ang imong pagkamarites. Mawala ang imuhang kusog kang muwayad sa imong silingan, kusog kang manghagis, kusog kang manghagit, magwandog-wandog sa karsada, kay wala naman ang batasan nimong kinalaybutanon. Imo namang gipaningkamutan. Amen ba? Apan wala ko dinhi nagwali na mga palahubog, mga bisyoso, dili makaadto sa langit. Kun doon na kay buhaton nga ikaw magbag-o o maghinulsol sa dili pa mubalik si Jesus. Apan kung wala na mga panahon sa iyang pagbalik until and forever, wala ka na bag-o nga naabtan ka sa pagbalik sa atong Ginoo, sigurado impierno ang tao. Kanus apaman ka magbag-o. Ibin sa atong kinabuhi, wala ta mahibalo sa atong gininhawa. Kung ikaw o ako nakabsan sa imong gininhawa, nga wala ka maghinulsol sa imong mga sala at ubangan sa Ginoo, moingon gyud ko, sigurado ang hukom, paingon gyud ka sa impierno. Maunay ibutang sa atong kasing-kasing una-una, nga mintras do na pa kay panahon, wala pa kuhaa ang nahabilin natong tuig sa itong kinabuhi, dapat mangandam na ka. Labaw sa tanan, magbalipayon gud ang imong pamilya. Sa diha ng Espiritus Ginoo, pag kinabuhi nga bago at ubangan sa Ginoo, imo ginang masinat. Ingon diri mga eksoang, 19, og inyuhang pagsinulti ay gamita ang mga salmo, mga himno o mga balaang awit, awiti o daygan ninyo ang Ginoo sa kinasingkasing gayon. Ingon ang 20, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pasalamati ninyo kanunay ang Dios nga Amahan tungod sa tanang butang. Wow! Nag-ingon ang Biblia, pasalamatan nato ang Ginoo sa tanang mga butang. Pero gani ang atong batasan nga kinalibutanon, makadawat gani tagbutang, himuon na natong ordinary, labi na tag makakita sa mga butang, nga imong paglantaw sa imong butang nga naangkon karon, nga naa pa day mas labaw nga nindot, nga naangkon, nga nakaangkon ang uban niini. Paabuta ang insaktong panahon, igsuon, nga ihatag na nimo sa insaktong oras ug takna nga ihatag na sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belinario Florentino Escape from Davao City Government nga kanunay nagsunod niining ato nga programa. Niingon ang Efeso, ato ning basahon diri mga kaigsunan, Efeso kapitulo 4 versikulo 22 ngadto sa 32. Mao man gani atong hukason ang daan atong pagkatao. Ang atong batasan, ang atong habit sa diha nga wala pa kadiha sa pagkakristohanon nga kahimtang. Sa wala pa kadiha nga nagsimba sa tinud-anay diha sa espiritu o kamatuoran, ang imong batasan kaniadto, imong batasan kinalibutan, kalibutanon. Maumang gani mga kaigsunan, sa diha nga ikaw hinimba na ka diha sa pagpangalagad sa Ginoo, kanunay hinay-hinay nimong hukason ang imong kinaiya, tinawhanon nga kinaiya. Apan kung kanunay ka nagsimba, apan imong batasan maura, dili ka matawag og nabag-o ka. Bisag nabautismuhan pa ka, bisag butismado ka pa, bisag kapila pa ka gituslog dito sa suba sa Jordan. Kapila man gibatismuhan si Jesus, ibakas araman.
Mao nga ikaw ug ako diya sa simbahan nga imo karong gipasilungan, dapat imo nang gihukas ang imong daang pagkatao hinay-hinay. Kung dili nimo kaya, ibin ang imong pinulungan, mabalaan na gyud maigsoon. Doon na ko'y mga kaila nga makaingon ko dugaya naman ni silang na mastor sab. Pero kanang pastilan o kanang matay, wa ra gyud mawala. Kay siyempre, nagkalaing-laing nga mga alagad sa Ginoo nga akong nahalubilo karon. Iko kani mga pastora, mas una pa man ni kani adto. Pero akong gyud nga mabantayan, dili ni sa gitawag pamantay. Nganuman, mataglitok nimo, mabalaan gyud kang wala pagyud ka totally ang imuhang kinaiya na batasan sa imong pinulungan, wala pagyud na nimo mabantay. Kinaara magyud mga palakbit, matay sa pastilan, yatards, wala mga igsoon. Mao nga dapat imo gyud ng paningkamutan. Amen ba? Labi na sa komunidad. Unya diha manggod maluya ang mga unbelievers ana, kay moingon man na dugaya naman ning mastor ning tawana pero naa may matay ra pastilan. Ibin sa sulod sa simbahan, maunay makaguba sa una-una sa mindset sa mga tao nga layhan untang magbag-o. Ato ning basahon ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 22. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Resi Baldonado nga kanunay gyud nga nagasunod nining ato nga programa. Kumusta mamo diha Pastor Resi Baldonado diha sa Basay? Ilabi na sa kinabuhi usab ni Ma'am Christine Joy Romano Anadon. Sa tanan nga mga Anadon family, kung asa mo nagwas karon, pwede lang yun mo maka comments diri sa ato nga programa. Matod pa sa laing mga nasod, por favor, sa to pa na mga kaigsunan, good morning, tingali na mga igsoon. Ako pa naglantawon dito sa dictionary, anang gitawag por favor. Ingon diri mga kaigsuonan sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 22 ngadto sa 32, hukason nato ang daang pagkatao. Unsa man ang daang pagkatao, pastor? Kanang atong batasan ba? Atong pinulungan. Adunay mensahe si Ma'am Christine Joy Romano Anadon. Hello pastor, maayong buntag sa tanan ninyo diha. Og sa nagwatch karon, watching from Riyadh, Saudi. God bless. Salamat pastor. Adia sa Riyadh diyan ni mga kaigsuonan kauban tingali ni sa ako nga wife. Ako nga wife nga igsuon matud pa niya. Si abi nimo iulog-ulogan ko na siya siyang amo. Dili na siya ulog-ulog. Tungod kay nakita sa Ginoo nga ang imuhang pagka sincero nga mo serbisyo. Ihalog-halog ko na siya siyang amo nga babae kay nahimuot sa pag-atiman sa ilang gamayng anak. Imagine nimo mga igsoon ang ilang 1-year-old kapin adto sa ako wife magsigig sunod-sunod ug adto magsigig pakugos. Muna nga doon na say mga kauban nga mga Indonesian, 4 na ka-Indonesian or 5 na ka-Indonesian halos kada bulan di islan. Nganuman, diya sa pag-akatar sa usa ka bata nga 1-year-old, dapat kabalo kang mukuha ni anang simpatiya. Dapat ikaw makahibalo kung unsaon nimo pag-atiman ang gamay bata igsoon. Doon na say mensahe si Ma'am Christine Joy Romano Anadon. Oo pastor, kauban kami ni Ate Ime. Muna nga ang inyong Ate Ime, wala ka text tingali karon nagatang ron sa bata siyang amo kay mag-hire na usab ug usa ka Pilipina nga iyang makauban pag-atiman sa anak sa iyang amo. Nga niingon ang iyang amo, hala Ime, dalaan ang akong anak kay anha man na nimo nakagusto. Wala man nakagusto nako. Mao nga ikaw ug ako sa batasan sa usa ka bata dapat kabalo gyud kang moatiman. Muna sa akong mga kabataan nga gagmay pa, wow, usa kasulti nako, paminaw niya nga maglanta sila sa akong nawong murag nagsuko. Muhilak na sila igsoon. Apan kung kanunay na nimo gikasab-an, isok pas liyon imong tingog kada adlaw kanang imong anak isok pa na nimo.
Amen ba? Mao nga diha sa pulong sa Ginoo, dapat atong hinay-hinayon pagpasabot sa tibok katilingbanon, even sa FM radio, kay dili lamang usa, duha, tulo, kun pila ka mga kasimbahanan or mga kabalayan karon, tanan nga organisasyon, mga pundok nakamonitor nato every time nga kita nagpaambit sa mensahe sa Ginoo, niining mao nga dapat. Dili lamang sa FM radio, kundi Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nason. Doon na ginmigrit gani, por favor. Wow. Ako pa nang interviewon mga igsoon, kay dili man nakasabot og English. Parang arang og ginilongga o ginilonggo mga igsoon, kay mura mang subong. Makaintindi ta kunti lang pag may natutunan ta nga lingwahe sang hinilonggo. Ano lang. Bisang ginagmay mga kaigsunan, ang importante na masabtan nato sa diha mga kaigsunan atong masabtan ang kabubuton sa Ginoo. Tan-awa ra gud diri maigsoon ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 22 ngadto sa 32. Nataas-taas ni mga kaigsunan, niingon diri, hukaso nato ang daang pagkatao. Maumanggani kung hininimba ka, niangkon kang Kristohanon, unya ang imuhang habit ba, ang imong batasan, wala nimo mag-give up. Matawag ka kang Kristohanon, matawag ka akong pastor, matawag ka kang pastora, nga ang imong batasan o kinaaya ang imong habit, maura man. Mas mingsamot naman Hinoon. Amen ba? Adunay mensahe si Ma'am Christine Joy Romano anadon, love likes of sinyal maisuon ang Ginoo. That is amen. Mao nga tanang sayin mga kaigsunan, dapat kabalo kang musabot muila. Kung driver ka, tanan nga mga signboard sa karsada, pananglitan dunay intersection, dunay sign nga i-minimize ang imuhang dagan sa imong sakinan, dunay pabala, dapat imo na siyang sundon. Dunay mga sign nga letter S, dunay sign nga letter U, tanan dapat kabalo kang mubasa sa gitawag nga mga sign. Kay kung dili ka ni kakabalo mga driver, kagulkol gyud ka abot sa unahan. Ang problema og walay mga gitawag o mga sign mga kaigsunan nga gibutang di as kasada, daghang yung madisgrasya. Amen ba? Mao nga dunay gitawag ang mga driver, dili gyud na sa gitawag mawad-an ang driver o sakyanan nga dunay reflector. Usa man ang reflector, pagkaguba sa imong sakyanan, butangan gyud na nimo within pila ka meters. Dapat before ang intersection, usa ka muliko, dapat nagsignal ka ng daan within 30 meters. Kay kung mo signal ka, sa imong pagsignal, usa ka ning signal, ning liko ka, automatically goodbye gyud ang kasunod nimo. Kung sa kaso mga igsuon, ikaw may kasuhan, nganuman labi na ang nagsunod nimo nakabalo sa balaod sa protokol sa pamaagi sa gitawag pamaagi diha sa highways. Always guna nga giingon diha right of way. Mao magani even sa kalibutan, sa balaod sa kalibutan, dapat usab imong tun-an aron ikaw ug ako dili ka mahimong mainosente. Kay kun ang tao nga Kristohanon sab dili batid sa balaod sa panggobyerno o balaod sa kalibutan, hinumdumi ikaw ra mahimo sa kang relihiyoso. Kay ang imong mentalidad para lahat sa Ginoo, pero ang pangutana tanan nahimo makang relihiyoso kay dapigan hasta imong title sa simbahan. Dili na makamatihugoy-hugoy. Unsaon manimo pagpakita sa kahayag nga unta naa nimo sa imong kinabuhi. Dili ka makapaambit nila. Dili usab nila masinati ug makumparar ang ilang kinabuhi ug ang imong kinabuhi. Amen ba? Wala ko mi compromise sa kalibutan kung dili ikaw o ako
nga nahimong Kristohanon karon, dapat ukaso nato ang daang pagkatao. Atong naning basahon. Ingon diri mga igsoon, bersikulo 22 ngadto sa 32 sa Efeso kapitulo 4. Tan-awa ra ko diri sa 22. Ingon ang 22 maigsoon, busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi. Ikaw Kristohanon karon, ako Kristohanon ko karon. Labaw sa tanan nahimo na kong alagad sa Dios, nahimong magwawali. Kung akong batasan kaniadto, wala na ko hukasa ang akong habit. Mahimo ka akong epektibong alagad sa Ginoo, di ba? Katawan ko ninyo. Di ba ingnon ko nga balo-balo na si pastor? Pastor naman na, unya wa may batasan, wa may respeto. Depende sa sitwasyon. Muingon ko sa depende sa sitwasyon. Kaya ang mga tao nga muingon nga walay batasan, katuman ang wala kahibalo sa balang kasulatan. Pero depende sa sitwasyon. Pag ikaw o ako, nga ikaw nga nagtudlo sa tinud-anay nga bala ang kasulatan, ang mga tao nga mo kontradik nimo katong wala nakasabot. Og labaw sa tanan wala magkinaboy sumala sa pulong sa Ginoo. Pero katong makasabot, wow, makauyon man ang mga igsoon. Kay ilamang ikumparar ang kinabuhi sa wala nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo ni adtong nagkulok Kristohanon lamang. Ingon diri busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Kung kaniadto daotan ang imong kinabuhi, unya nahimo na kang Kristohanon karon, unya imong batasan kaniadto sa imong pagkadaotan, piting mauta, piting bahua, sa diha nga na Kristohanon ka, maurag yapon, minsamot pa, wa na'y klaro hinuon. May pay wala na himon ka mo angkon nga Kristohanon ka. Di ba? Kaya nag-ingon man ang Biblia, tanaw ra gud kaniadto, daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nga nag-anam kangilaan, natanawa na nagkaanam hinuog kangilaan. Nag-anam og kangilaan. Tungod sa malimbungon nga kailibgon. Kanang imong kaibog igsuon gilimbungan ka ana tungod sa kailibgon nga malimbungon. Ikaw ra may giuwat ana panalitan naminyo na ka na kay asawa magsige pa kag ibog-ibog. Ang imong kaugalingon ikaw ra sad naglimbong. Kay sala man gyud na atubangas Ginoo. Mao nga dunay mga pastor mamahi, dunay pastora mamahi, guba ang pamilya. Kay mao man lagi ming compromise lang kay okay ra. Mao nga ikaw o ako nga nakahibalo sa pulong sa Ginoo ayaw pag-compromise. Dapat imo na sing itudlo ang kamatuoran kay ang kamatuoran mo hatag natong kakawas. Mao ginay tinuod exam. Ingon diri sa 23, kinahanglan bag-ohon. Ingon diri kinahanglan bag-ohon gayon ninyo ang inyong kasing-kasing ug hunahuna. Paninduta. Kinahanglan bag-ohon ninyo ang inyong kasing-kasing uban ang hunahuna. Grabe. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway. Kung imong gitun-an ang kinabuhi ni Jesus, kung imong gitun-an ang kinabuhi sa Dios, ang iyang pamaagi, hinawayon kaha ang Dios, madinumtanon kaha ang Dios, di siya madinumtanon, maluluyon siya, apa naghulat sa insaktong panahon sa iyang pagpailog. Kay hukman magyun niya ang tao, bisa kung saon pa, kay maanad man sab, Tinoo dili, maanad oy, magsalig man. Ang batasan maisog kaniadto nga wala pa nahimo nga nangalagad sa Ginoo niya, nangalagad na misamot maninuno kangilan matud pa sa atong gibasa. Wala na. Ingon diri mga isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway, nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan.
Dili day ka ma-prove nga ikaw Kristohanon kung dili makita sa katilingbanon ang imong kinabuhi nga matarong, dili lang kay matarong kung dili balaan pagyon. Wow! Ingon si Jesus, magbalaan kamo kay ako balaan. Balaan man. Ingon ang unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 16. Grabe sa. Ingon ang 22, 25. Busa ayaw kamo pagpamaka, isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isikataw, kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Ayaw i-compromise ang Biblia. Ayaw. Kay nagtudlo kas kamatuoran, o ang kamatuoran maghatag nato kagawasan. Ning likes na si Pastora Imagine, Ma'am Christine Joy Romano, tingali siya may nagatiman sa gamayng anak sa iyang amo. Kaya matod pa niya, gulog-ulogan ko sa akong amo, gihalog-halog ko. Dili na siya ulog-ulog, kung dili ning appreciate na sa imong sakripisyo, pagpakita sa imong obligasyon nga ikaw nagserbisyo sa insakto. O kanang tanan, dayag nas Ginoo. Hinumdumi, ulog-ulog man o dili ang gibuhat sa katilingban. Hinumdumi, nakitas Ginoo ang imong serbisyo. Sa akong kinabuhi, igsoon, doon na may gitawag sa una-una sa tao nga nagulog-ulog nato apan hinumdumi ang tanan, dili o dili na malilog sa Dios. Kung giulog-ulogan man ko sa akong isikataw, kung giulog-ulogan man ta sa katilingban, apan dili ninyo maulog-ulogan ang Ginoo. Maunay tinuod, igsoon. Ingon diri, ayaw hatagid higayon ang yawa. Tan-awa ra na. Mubalik ko diri sa 25. Busa ayaw kamo pagpamaka, isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isikatawo. Isulti, ayaw pag-compromise, ayaw pag-uyon-uyon Kristohanon. Labaw ikaw nga dunay tulubagon sa Ginoo. Kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala, o ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Pangutana, pastor, doon na ba'y dili ba ta makasala? Kung kita masuko, dili maguna makasala, basta dili ka magpakasala. Pero kung sa imong kasuko, ming patay kag tao kay nasuko ka, bisag dili pa na pasalupan sa adlaw, kay maumanay requirements dire. Pero kung ang tao na himong Kristohanon, hangtod pagkaugma, pagkasunod bulan, hangtod pagkasunod tuig, hangtod sa iyang kinabuhi tibuok, masukan nung nagyapon sa iyang nasukan, wala na kasabot sa pulong sa Ginoo. Mag-aburido na sige. Imuha ng pangayo at pangatarungan maigsoon mo ingon, nagbuktok naman sa, di naman mo response. At na, nagpasabot yun na, kamurag yapon ang batasan. Amen ba? Naarga apos kinabuhi, naarga po ng kalagot kasuko. Ingon dire maigsoon, 22, ingon ang 27. Ingon ang 27 maigsoon, ayaw hatagi higayon ang yawa. Kay kung ang imong kasuko, mimpatay na kagtawo, mawala na ang imong respeto, perte na nimong pagkagubaa ato bangas Ginoo. Tingali sa imong kagalingon, nga batasan, okay ra na. Umangani nga mo ingon na lamang tao nga, oy, noyo ni lamang na, kagikuli-kuli na na, oy. Na, mura na ilisod ron. Ay, pinirabang edad sa tao, makaisun na pulok kiloon, may pay bata imong kandun. Kaya po yung sa ka-amigo magkaisunan nga kwartahan, o niya, ilado siya sa katilingban kanya ato, kay usama siya ka-sundalo. Yun na lamang mga igsoon, bisan pa man sa highways, kinakabalo man ang mga pulis, kanda po sa Granco. Gabulubalabag ng sakinan mga kaisunan ng parking medias highway. Wala sabdak pa mga igsoon, kay pagtantaw, agilaha man ang chip. Masao man ang mga igsoon, kay kulik-kulik naman. Ngunang ikaw o ako nga insakto kag buot, ikaw na lamay mo give up, ikaw na lamay mo hatag o panahon. Pero, lisod sa mga igsoon. Di ba? Una nga, sa diha nga makakaton kas pulong sa Ginoo, grabe bini mo pag-adyas. Diha ni mo makatunan mga kaisunan ang batasan ni Jesus. Apan kung ikaw makakatun ini,
ikaw gyud mabulahan ini. Salamat sa Ginoo sa love lives ni Pastora Imogene Candelario from sa KSA. Gikan sa Saudi Arabia mga igsoon sa Riyadh. Amen. To God be all the glory. Padayon kita mga kaigsunan. Ato ni padayon. Versikulo 28. Ingon ang 20 city. Balik ko sa 20 city. Ngadto kini sa unahan sa 32. Ayaw hatagi gigayon ang yawa. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat, kun dili magtrabaho na. Natanawa ra ko na. Kinahanglan magtrabaho na. Manginabuhi sa mataro nga paagi aron pagtabang usab sa mga kabos. Sa katilingbanon nga kalihukan daghang bang kawatan, ay daghang kawatan oy. Mao hinungdan nga dili na sila makatabang sa mga kabos kay ilang man gikawat na ang panudlanan mga kaigsunan sa katilingbanon nga panudlanan. Kay mas dako mas silang income sa ilang pagkugi sa ilang kaugalingon nga kinugihan. Unsay giingon diri mga kaigsunan, ayaw hatagi gigayon ang yawa. Kung ikaw mangawat nagpasabot nga imong yatagan ang gigayon ang yawa. Tanawa ra ko diri, ayaw hatagi gigayon ang yawa. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat, kun dili magtrabaho na manginabuhi sa mataro nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. Usaon man nimo pagtabang sa mga kabos kung naa kas katilingbanon nagserbisyo nga imo manggisupsupan ang kabtangan nga para untas mga kabos. Klaro dili. Wala ko naghiskot. Basta ang atong gipasambingay dili o dili ka mangawat sa dili nimo hinaguan. Labaw sa tanan wala kay katungod nga mangangkon sa wala nimo gipasingutan. Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Pastor Resi Baldonado from Basay. Good morning Pastor Saf. God is good ani nga adlaw tungod mga bag-o na usab ang gipabukos sa kaninyo og usa tang gihimo nga ikaduhang amahan ang Ginoo ra gyud ang mahimaya. Wow, Ginoo ra gyud na tanan dinis kalibutan managsuon ta o gibukos ta pinaagi sa usa ka gugma. Any kinds of religions, ikaw o ako gihigugma sa atong Ginoo. Mao nga nagtudlo tas kamatuoran, nagtudlo tas insaktong pamaagi. Pamaagi dili pinaagi sa tao kundi pamaagi gikan sa Ginoo. Ako ning basahon kay mauni kasagaran nga ang mga katilingbanon nag-uya-uy sa kalisod kay doon na may kawatan. Hello, bato-bato sa langit ang matamaan, wag sanang magalit. Ingon diri may isuon kay Biblia ang atong gibasa. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat, kun dili magtrabaho na. Manginabuhi sa mataro nga paagi aron makatabang usab sa mga kabos. Kung saan man nato pagtabang intawon sa mga kabos, nga agisuyo pa naman ang gikan sa kabos para untas mga kabos. Adunay mensahe mga kaigsunan ni Pastora Imogene Candelario. Good morning Pastor ug sa tanan nga mga pinanggang viewer og listener sa Sign FM. God bless everyone. Maayong buntag kanatong tanan. Ato ning padayon 29. Ayaw kamo pagpagamit og dautan nga mga pulong kundili ang makatabang lamang og makaayo sa mamati kaninyo. Di ba tinuod? Magsigi kag pangisyo, magsigi kag pamasangil gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi. Maayo ba ng paminawon sa imuhang isig katawo? Dili oy. Ang imong gusulti kag gimigula sa imong baba puro paho, ang imong kinabuhi moabaho usab na gikan sa imong lapalapa ngadto sa imong ulo. Kung ang imong gibungat sa mga tao puro pasangil, ikaw nga nagsulti mas grabe po kang daot.
Pero kung ang imong pagkatao puro pagkamaayo makatabang sa katiningban, makatabang sa mga tao, wow, tanawa ang imong kinabuhi, hayag pa. O ang panglantaw sa mga tao sa imong kinabuhi, ikaw nga tinuod nga alagad sa Ginoo. Pero ikaw pastor, ikaw pastora, pag-abot even sa social media, puro pangdaot, kay ikaw sabdili, kay ikaw nang daot, kay nagtuo makang dili ikaw daot. Siyempre kung manaot ka, nagtuo kang ikaw mo'y sakto. Mao nga mailhan nimo ang tao nga nagkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo, dili na siya mangnaot bisag gamay nga mugula sa iyang baba, kundi ang kamatuoran gikan sa pulong sa Ginoo maunay mugula sa iyang kasing-kasing. Una-una, maunay mugula sa iyang baba. Ingon diri may suon, ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong, kundi ang makatabang lamang og makaayos sa mamati kaninyo. Tinuod dili. Ilasan man ang mga tao may suon nga magsige ka kadungog puro kadaot, ayay ang kasulti ay madaot sab. Ingon diri sa 30, og ayaw ninyo pasuga ang Espiritu Santo. O di ba? Ang Dios kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Nahitabo na ba ang adlaw nga luwason kita sa Dios? Wala pa. Hinunua giluwas na kagikan sa imong pagkamakasasala karon. Pero ang tinud-anay nga kaluwasan wala pa nang hitabo, kay wala pa ang katapusang hukom. O sa may giingon diri sa Biblia, tan-awa ra gud atong ning basahon pagbalik ha. Ingon diri may suon, og ayaw ninyo pasuga ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alam unya sa adlaw. Unya, it meaning to say coming. Unya adlaw nga luwason kamo sa Dios. It meaning to say ang unya, that is future. Dili na sa gitawag og past tense. Wala na siya nahitabo pa, kundi unya nga ikaw o ako luwason sa Ginoo. Ang pangutana unsa may atong buhaton, pastor, aron ta luwason sa Ginoo, di magkinabuhi matarong. Dili magkinabuhi nga magsigig pamantay. Ingon diri mga kaigsuonan sa 31. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot, kasuko, ayaw na kamo pagsiningkahay o pag-insultuhay. Hikalimpi ang bisan unsang kayugot. Na, o niya mo samot na hinuog kayugot, maghingak-hingak na hinuon tas atong gibati, kinayugot tas atong isikataw, nga wala nagbuhat o lilig mao, imuharang gi-estimate, ilado man ko ng mga tao nga kusog mamamutang-butang, kay bisan sa imong kinabuhi, wala sila kabalo sa imong gibuhat nga maayo. Amen ba? Tanawa ra gud oh. Bantayin ninyo ang ingon diri, biyai ninyo ang tanang kayugot. Muna nga kung dili nimo biyaan ang tanang kayugot, maurnay mo ut-ut nimo ug muhatag nimo sakit. Di makakatulog. Di kakabalos. Di mag-insomnia ka. Ang imong gikayugtan kay petera manghagok igsuon, kay wala man say feeling, wala man say batasan nga tinawhanon, kundi ang iyang batasan iyang gisunod man ang batasan ni Jesus. Di petera pagkahagok ka, ag ikaw nagdumot, wa nagasigar nimong mata kada adlaw, pila ka adlaw nimong way tugtog, kay nagdumot ka sa imong silingan, sa imong sikataw, mamatay ra gyud ka sa insomnia. Ani yung pasanginlan ang mga tawo inyong gidumtan. Wala man na nagdumot, may smile raman na, bahala gilitag doon. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko, ayaw na kamo pagsiningkahay. Tanawa ra ko ng mga tao, mga wakalong kusog maningka. Paningkamuti, hikalimti ang bisan unsang kayugot. Pag kinaloy anay hinoon kamo, o pagbaton sa malumong kasing-kasing, alang sa usag-usa, pag pasaylo ay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios,
diha kang Kristo. Wow, mao nay tinuod. Ang problema manggod mga igsoon, kutob ra sa tumoy sa dila, ay gipasaylo na nako na maumanggani nga ingon dire sa Proverbio kapitulo 22 bersikulo 6, atong tudloan ang usa ka bata sa pagkinabuhi nga matarong. Kanang mga wala pa diya sa Ginoo, usa na sa ka illustration nga bata pa siya, sila diya sa pagtuo. Kay wala pa man na sila kasabot sa insaktong pamaagis Ginoo. Pero pastor nakapastora nakaasa man day imuhang kinabuhi, gibutang asa man day imong panahon sa pagtuon sa balang kasulatan nga mas kangilan man sa batasan hinuon. Di ba? Di hilasan hinuon ang imong silingan, hilasan ni unang mga tawo may naunsa man kuning tawhanang gulang naman unta. Ingon dire mga igsoon, nagulang mas pagpangalagan. Ingon dire mga igsoon, Proverbio kapitulo 22, tan-aw ra gud ang bata mga igsoon imo nang tudloan. Ingon dire mga kaigsonan, bersikulo 6, tan-awan dire bersikulo 6. Tuloy ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi. Nakinsa may motudlo diya sa pagpangalaga sa Ginoo, sa diya sa pagkakristohanon, diya sa bata pa sa pagtuo. Diya mga pastor, mga pastora, mga evangelista o mga magwawali. Kay sila mo'y nagtuon ini. Ang problema manggod ug wala nang kinabuhi, kay mo compromise lang gyapon sa daotang kinabuhi. Tudloy ang bata kung unsaon niya pag kinabuhi o hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Grabe sa. Baka hinumduman yun ang bata man. Moingon man na, mauman igitudlo nilang papa o ni mama nga magkugi ta. Aron diya sa atong pagkugi, makakauntas bunga sa atong kinugihan. Ingon ang Roma kapitulo kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 25, ang pagkasayod sa balaod diha nahukman ang tao sa Dios. Amen ba? Sa diha nga migsupak si Adag si iba aton ning i-refresh, diha nakamatikod nga doon nagyoy tinuod nga balaod sa Dios. Kay kung wala pa to siya palagkuta si Adan o si iba dito sa tanaman sa Eden, magsalig man to. Ay, okay ra nining compromise ra gyapon ang Ginoo ato. Apan sa diha nga nakabalo na gyud ang tao nga sala gid ang ilang gibuhat, sila na lamay nangitag pamaagi nga minglayo sila, mitabo sila sa kakahuyan. Mao nga diingon sa Roma makaigsunan sa diha nga gi-implement na ang balaod sa Dios. Even si Apostol Pablo nga iyang gituohan nga insakto sa iyang pagkatao, diha sa balaod sa Ginoo, diha niya natukan nga sayop di ay pertinendag nako ang pagkasayop. Mao nga diha siya kinabuhi sa taos kalibutan. Kung dili gayon ta magpakoreksyon sa balang kasulatan, dili ta magpakorehir, bisag lukdoon pa nimo ng Biblia, bisan magpasan pa kada adlaw o Biblia, kung wala na nimo gikinabuhi, useless ang imong paghago. Igsoon. Bisag magtangkil pa ka kanunay sa Biblia, kung wala nimo na gibasa, kung imo ra nang gibasa, wala nimo gikinabuhi, ayaw na lamang. Kay mahimo ra kang hipokrito kung may compromise ug minguyon sa batasan sa kalibutan. Mahinungdan ikaw ug ako dapat magkat-on ug magkinabuhi hinay-hinay sa pulong sa Ginoo ni atong mga bag-o pa lamang nga layhan nga magkinabuhi sumala sa balaan nga kasulatan. Hinumduman nato igsoon kita nga naminaw sa mensahe sa Ginoo, wala mo nakadungog sa inyong ubos nga lagad nga gihukman kung naghukom sa atong isigataw, kung dili nagbasita sa balang kasulatan, aron ikaw ug ako doon na patay panahon nga ikaw magbag-o, aron ang Dios may maghari sa imong kinabuhi igsoon. Ingon diri mga kaisunan sa kapitulo 7 bersikulo 21. Ingon sa 21, busa nasayran ko kining usa ka balaod, sa higayon nga buot kong buhaton ang maayo, ang daotan hinoon ang akong mabuhat.
Si Apostol Pablo, mga kaigsunan, inosente siya kaniadto sa wala pa siya makasabot diha sa mensahe sa Ginoo. Apan sa diha nga nakasabot na siya, ang katudiyang gibuhat nga giisip niyang matarong nga iyang gibuhat sa iyang pagkatao, supak di ay kabubuton sa Ginoo. Ingon diri mga igsoon, dautan hinuon ang akong buhat, gibuhat. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Apan ania usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahi sa balaod nga nauyunan sa akong hunauna. Og kini naghimo kanakong ulipon sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. Niingon si Apostol Pablo igsuon sa iyang kaugalingon, nausab sulod sa akong hunauna nga ako ray kanunay husto. Apan sukwahi di ay sa kabubuton sa Ginoo. Mao nga si Apostol Pablo iyang gikumparar ang balaod sa Dios ug ang kinaiya og balaod sa tao, lahi ra gyud kaayo. Og sa diha inanay niyang nasabtan, siya nagkinabuhi diha sa kamatuoran. Wow, grabe siya. Ingon diri mga igsoon, versikulo 24, pagkaalaot ko gayod, kinsabay muluwas kanako gikan niining lawasa, niining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Dili ikaw ug ako ang dapat maningkamot sa pagkinabuhi nga balaan at tubangan sa Ginoo. Kay mismo si Apostol Pablo niingon siya, kinsa kahay mo hawas nako sa akong hunahuna nga dili mao. Apan sa diha nga iyang nasabtan ang lintunganay, to God be all the glory, na bag-o si Apostol Pablo o nahimong alagad sa Ginoo. Time will come, dunay mga katawhan nga ilado sa tibuok katilingban, mahimong magwawali sa maayong balita. Igsoon, mao ang kausaban kabag-uhan sa dagan sa kinabuhi sa tao dinhi sa silong sa langit ug ibabaw sa kalibutan. Ingon diri mga igsoon, pagkaalaot ko gayud, kinsabay muluwas kanako gikan niining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Wow, magpasalamat ta sa Dios nga Amahan, pinaagi ni Kristo Jesus, ikaw o ako naluwas pinaagi sa pagkamaayos Ginoo. O sa mao kini ang akong kahimtang, gialagaran ko ang balaod sa Dios sa akong una-una lamang, apan ang akong lawas nung kinaiya nag-alagad sa balaod sa sala. Unsa daay giingon ni Apostol Pablo? Uspon ako sa pagbasalas ng mga bersikulo. Busa mao kini ang akong kahimtang, gialagaran ko ang balaod sa Dios sa akong una-una lamang. Kung ang imong una-una lamang wala nimo buhata, nga ang imong una-una nakatuo ka nga ikaw nakasunod o nagtuman sa balaod sa Dios, pinaagi lamang sa una-una apan wala na mabuhat, gilimbungan lang yapon ang imong kaugalingon ug ning compromise ug muuyon lang yun ka sa kalihukan o batasan sa kalibutan. Tanawa si Apostol Pablo nagkakaton ini. Ingon siya, sa akong hunahuna lamang, apan ang akong lawas nung kinaiya nag-alagad sa balaod sa sala. Amen ba? Si Apostol Pablo ang iyang tawhanon nga kinaiya nag-alagad gyapon sa tawhanon sa sala. It meaning to say, nag-alagad ang tao sa huna-una lamang, apan diha sa iyang kinaiya ug batasan sukwahi sa balang kasulatan. Wala ang kamatuoran kay wala man na bag-o ang iyang kinabuhi, sikad sa iyang pagkadautan nga ming-angkon siya nga Kristohanon, ming samot na hinuon ang batasan, useless ang tanan. Hinumdumi mga igsoon, ikaw o ako nga dili totally nga ming surrender sa Ginoo, kalaglagan,
impierno gyud ang dangatan sa umalabot nga kapanahon. Dili pa karon apan ikaw o ako base sa balang kasulatan hukman ang tao pinasikat sa iyang binuhatan dinhi sa silong sa langit o ibabaw sa kalibutan. Manghinaot ko nga aduna tay nakatunan ang atong oras alas 6:37 na. Aduna tay mga gikasabutan mga kaigsunan ming labay na gani ang alas 6. Atong pasalamatan ang Ginoo iningatak na udapit sa kabuntagon. Ako ning i-try og hatag sa atong DJ o mo greetings pa siya mga kaigsunan ato ning ipadayon dili lang nako i-off ang maong panahon igsoon o ang oras ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Manghinaot ko nga aduna tay nakatrunan o aduna tay na buko nga maayong pagtulunan ining matahom nakabuntagon nga gihatag sa Ginoo kanato. Adlaw karon nga Sabado, pitsa 31 sa bulan sa Agosto sa tuig 2024 ang Ginoo magapanalangin sa matag usa labaw sa tanan sa inyong pag-share o pagpaambit nining ato nga programa pinaagi sa pagpaambit diya sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasod. Atong i-play mga kaigsunan awit nga pagdaig nga tinud-an na igsoon.